ako may first nga kuan nag-positive. Kanang makaluya sad nga dili kataga murag ang recognition mo murag wala bitaw ninyo. Batot pa sa akong kauban kani iyahan ning quota, we are the frontliners among the frontliners. Yeah. So kami gigkuha kuan na. So mao na akong gikuan nga. Murag di less ra bitaw ang recognition pero okay lang. Continue lang yung trabaho kay naman mi sa government and then ang among kuan is serbisyo ra man gyud. Wala man ning politika, serbisyo ra gyud ta. Hi, I'm Lloyd Matthew Pateres. I'm 21 years old and I am currently an ambulance crew at Cebu City EMS. Ako din si Frederick Cabasan, 48 years old, isa sa ambulance crew sa Cebu City Ambulance Services. Ako ga-expect nga mo day mahitabo day nga magkuha dimi og COVID patients nya until such time grabe lisod na mong kinabuhi nya so ga-expect nga dili dimi pwede makauli sa amo for how many months nga mga gwanta nya kapoy nya di lisod na mong kinabuhi ito nya sukad pag positive na ko I thought nga basin last na to na ako then na di ko yung mga kuhan day mga kauban sad so I'm blessed. Oo ga-expect mo nga maigo ko sa kuhan nga mapositive di ko sa COVID sa kadugay na mo. Actually ma'am, ang katunga time is abi na kog normal lang sipon, mga kalibang, ilanat. Then until sa time ako gisulti sa mga admin o among mga nurse nga kuan. Nya isulti ra sila ipaswab down mi. Nya i-quarantine mi sa usa ka isolation. Nya lulat sa ko sa result, nya pagawa sa result positive na day ko. So okay ko. Grabe ang kulbato. Kay abi na kog nakaamong ko sa akong mga kauban ba. Kay ako may first nga kuan nag-positive. Ang una to is upat ra mi ka buok. Then nagkadugay nagkadaghan mi 22 mi ka buok. Then na-down na niya ang ambyo diri sa EOC. Wala na ilaing ambyo mga kanmotong nag-hire sila laing ambulance driver. Kapag positive na ako, asymptomatic naman sa ko. So wala man dyan ko na kuan. Pero nag-agi ko kuan before, wapa ko giswab. Nadyo ko fever, nga, cough, nga na bito. I know nga, kaya na ko. Pero naman ko yung parents nga senior citizen. So nga, sometimes mo adto ko dito, mo visit ko nga to ba. So pagkaibaw na ko nga positive ko, niya ni-visit ra ba ko atong niaging adlaw, dinha na kong gikulbaan. So
Pero so far, okay ra, wala na sila na. Ang akong mama na positive jud pero okay na siya karon, okay na. Pag first pa lang katong wala pa'y kuan, kaya wala pa'y kaning wala pa gi kuan bitaw, katong naghakot pa mi katong gi-lockdown pa ang airport nga gi kuan ang mga passengers, gi quarantine pa. Wala pa mi PPE ato. Oh, nya katong mga pasyente nga nag-positive na di ay amo lang to gipanghatod sa ilang balay nga na ba. Oh, kay nag-home quarantine raman to sila. So mao ra to nya pag I think March or June gipa-PPE nami. Dito na murag na feel na mo nga murag kuyaw na gini gani ana bitaw. Pero mo to as I said nga continue lang yapon sa trabaho. Bahala nag ano sa kung say madangatan. Atong ECQ ma'am is actually sa usa ka adlaw makadagan lang mi og 6, 7 or 8 runs a day. Nya ang kanang runs ma'am, especially ang usa ka run mag-take siya og 4 to 8 hours. Nya dugay sa kakaon, nya ang PPE perting inita, mga gwanta mi. Nya di man sad pwede hubuon kay wasa ta ka ba unsay mga kuan sa pasyente. So ni nga nakakapoy ma'am. Makatugpar abot rami diri sa among IOC ma'am, mga kadlawon siguro nga na before madawat ang patient sa hospital. Katong paghakot sa mga positive nga patients gud, katong nag-positive sila ba? Nga naman. So naagi toy time nga sa isa ka adlaw mohakot mig tag 100 kape nga na bitaw. So gikan sa buntag hantos gabi niya magsulob kag PPE nga perting inita nga walay hubo-hubo. Moto. Usay lagi mag-struggle na ka og ginhawa kay di na man gyud makuan kanang usay niabot nimo sa ospital matanggong pa ka kay di man nadawaton dayon. Oh, so maghuwat jud ka. So mo na among struggles sa kuan jud katong time nga katong peak jud sa kuan sa COVID jud. Karon jud grabe karon jud nakasuway og ingani ka kapoy nya ingani nga na kami mismo nga nasakit mismo natakdan mismo karon sad nga kaning ingani nga sakit ang uban nangundang nanghadlok ba so kami ani fight lang gyapon way atrasay ni ma-positive man o maka negative okay ra gyapon. Mahadlok man sad mi ma'am god sa mga discrimination sa mga tao. I-discriminate mi ba pero wala ra na mo. Amo ra gipalusot pikas dunggan. Kay basta love di mo imong trabaho, murag nag-enjoy ka. So, kana, nindot sa kay paminawon bitaw kanang pasalamatan kasi mo natawangan. Nindot jud kay na paminawon jud. Kanang simple thank you lang. Nga imong natawangan sila na murag gaan kay sa imong kuan ba. Oh. Akong nasuway dun sa pag-ambulance driver ma'am is overall siya. Dili lang ka siya driver nga tig-drive lang ambyo pero mutabang siya sa mga crew sa luyo. Usay siya mukuan sa stretcher or mukuha spine bird kuan nga na. Kung siya dili makuha sa mga crew, siya mo assisted. So dako ang kuan, dako ang pagkakuan sa driver ma'am. Kung COVID patient ma'am is wala di mo sakay sa tubangan. Then ang pasyente dito, ang usay ang crew mo assist dito, gumag-assist. Dito ra sa malingkod. If wag siya kahikap sa patient ma'am, pwede siya diri mo kuan hapad na salay mo kuan coordinate nako. Kay ang gikuan man sa among doktor is no touch policy manggod. So kada tong kuan kay sa una sige mig ta sa patient kay may tig BP, kuha mig vital signs tanan. Then until such time isulti si doc nga no touch policy. So mo to amo ray open ang door, ang side door na mo, isod ang patient, then go.
So mauna siya ang sulod sa mga vitals. BP, pulse oximeter, o body temp. Nga kani for sugar ni siya nga kuan. Akong nakakuha ng training ma'am is basic life support or BLS. Basic first aid and advanced CPR nga kuan training. So kani nga kit is for medical. So kani wala ni dili man mi magamit ani kay di man mi no touch policy. Mo siya BBM. Mga kuan pads, padding niya. NSS. Nasa may mga kanyulas. Mo na siya ikon sa patient nga maglisod og ginawa isud sa auto or oxygen tank. Mo na siya oxygen tank, ma'am. Mo na mounted. Ugma sa niya yung portable. Gamit na sa mga COVID cases, sir. Yes, ma'am. Nagamit ni siya. Ang patient na mo is nag-DOB or difficulty of breathing. Amon ni siyang nagamit. And then, supply siya hangin. Okay si sir. Then, pag-abot niya sa hospital, same na gihapon. Ang driver o ang crew mong limpyo sa ambyo. Oh, kamo. Yes. Kung unsa mong kuan, kami sa mo limpyo. Among i-disinfect like kani chlorine or Lysol. Lysol or unsa na mo ikuan disinfect nga makapawagtang sa kagaw. Overall amo ma'am, bisag ngani lang maglimpyo sa dumi. So man siya ang blinker sa ambyo. Muna siya kuan sa siren. Same ra gyapon sa is nga normal ra nga ban. Kaya mo na siya ikuha mong mura siya ito sa kuha mo. Hello. Ako masulti sa mga driver is if makadungog mo og siren, malayo man gani or kuan, give way lang ta. Kay di sa takabaw mga kuan, emergency ban or dili, basta give way lang ta. Kay iwas disgrasya tas mga kuan. Kasulti sa mga tao karon nga palo lang ta sa gipang sulti sa mga gobyerno. Dili ni sila binuang nga kuan lang sulti pero hinaot makasabot sad mo sa mong part nga dili lalim among giagi. Ato lang sundon para ra man sa tuwa tanan. Dili lang ta mo kumpiyansa kay ang COVID na ara gyapon. Wear lang kuan, permanente sa mask and face shield. Kana lang yun. And then manghugas lang kita sa kamot after bisag naggunit-gunit tag bisag asa. Hugas lang yun kay bisag asa ra bata mo gunit sa atong kamot at mata basay sa kuan. So careful lang kita, careful. Kinsa man sila, sir, pagkabaw nila nga na positive ka, sir. Ang gisulti ni mama ma'am, like iampo ra ko sa Ginoo nga ma-okay ra ang tanan nga kaya ra nimo. Then dili mo paluya-luya, dili mo padasa sakit. Mostly katong nga time mapi dispatch nila 9 o'clock pa lang pag inom mo. Dispatch na nila makabalik ni hapon na sometimes gabi na. So patay gid ang tulog. Kaya wala na may transport sa gabi eh. So balik na sa klinika